Ay, alak ka, bulkit. Ay. Sakpan ka. Tanaw kang kordapya. Ay, gimingaw. Gimingaw, wala ko gimingaw na kay tanawa. Sige, tutok-tutok sa akong. Maldita, manggali kina. Sige, lagkasuko. Sige, pag ng pag magabi, dili ko niya pataparon sa iya, di ko niya pataparon, dabutang na niya dako, kay nga unlan, di ko sa tunga-tunga niya. Dili ko niya pataparon, di ko niya patandayon, pero si kusugin na siya manugo. Mga anak, pag mata, sige mag, anak, pag sa kuwa. Mingaw lugar ka na nga, maldita man kayo na. Di man ka pataparo na na, umtay ligo, baho sa kay ka. Ligo. Diyan pag maligo nga mo kanang maligo kana ra mang maadtog kanang Cagayan magtog syudad aya magligo nya aya pag toothbrush para dili kala sa budget ana man siya unya ra ka mag toothbrush bulkit inig magtog Cagayan na kay wala man Japon kay kanang naanad naman ko sa imong baba sa kuwang ana siya nya laagan na kira siya kana lagi grabe na siya kaagan tanawa gay no kana iyang kana nga picture o wa ko kabalo kung asa na siya gipaingon sada kay yang giadtuan no kana o ay daghang kayo napaisa diri o kana sada po gigapon kay na iyang kanang iya nga kanang giadtuan nga oo napay truck napaisa gid o kana o ana pa siya sige siya dili ko niya ga ubanon sa laag di ko niya ubanon sa laag barama kay na si Kordapya o ana siya dili ko niya ga ubanon Isa pa yung uban na be. Humot lang nga. Humot lang kinsa yung uban-uban anak niya. Basta dili ko niya ubanon. Bisag ang sa akong gusto ka dili ko niya ubanon kay amot anan niya ay grabe man kay na siya. Marama man kay na siya. Oh, kada ka sa tanan. Oh, mao ni kani. Isa man na be. Kani. Anak siya ani nga mag-apil da kuno siya, magbata da kuno siya sa kanang kuan, magbata da kuno sa siyang anak siyang amiga. Kay maninay daw kuno siya. Kung nagklamot. Dili pa na siya. Ingon siya nga magmaninay daw kuno siya niya. Kuan hindi ay kanang dili man siya nagmaninay kay nakoy nakita na picture ko kanang kana. Abi na kog magmaninay ra siya pero ang bata murang nagpabunyag siya. Yaman lang. Bata siguro, kulas naman sila, dagko kay kaping mo. Lagi, dahil sa ka-picture dire, sabi, kani, ang bata, nag-ana-ana ang bata, nagtulingig ang bata, nagsigilangi-langit. Kasi Kordapya, pag mag-picture na siya, kay mga nana man na siya mulo, murag ibunalan, ana. Pares ang bata, pag panganak sa bata, paminaw ginako na, kanang iyagin ang bata na, paminaw ginako, nag-luwid sa ko sa Kordapya. Ano ba may kapit si Kordapya? Paminaw na ko, nilkabit na, manawagan na lang ko, kanang, saan masaya, manawagan ko. May pa. Panawagan mo sa ay, kaya. Og manawagan ka, dare kamera. Nawagan ko pero kay diya sa kamera. Sa kamera gid. Mahigala ka nang manawagan ko ba kung kinsa galing nakakita na ni Kordapya sa mga asawa kanang paliyog ko kanang ingon sa iya nga ayaw na lang siya uli sa balay, okay na ko dire. Bahalag walay kwarta. Ayaw lang siya ipauli mga higala. Inyuwa na si Kordapya higala kay punog na kay kuanan niya. Bayis kayo na oy. Punog kay kuan. Higala maluoy mo, ayaw niyo ipauli sa balay si Kordapya. Kung mahimo higala, kung makita ninyo, igapos na lang niyo diya, bahalag inyong imunong katabay. Basta kayo nang iuli sa balay, punog kay ko Sa tingin nga panawagan. Aja sige lang ko. Yet ni kambras dira ni kambras. Normal. Ugo saw. Apa gitu? Aya ko niya gikon iyang gikiit diri, gikiit niya binong samput dira. Yang gikiit. Ang higala, maluoy mahigala. Sakit na kayo kung samput yung higala. Kaya yung kiiton na kung samput higala. Ayaw niya iuli si Kordapya ba? Maluoy mo. Kung kano? No? Nag-smile na siya. Pero bunog kay tahanan niya. Bunog kay tahanan sa iya. Grabe ka na si Kordapya mga higala. O kani. Ngunit siya. Atong anak siya nga dili. Kanang anak siya nga mulakaw da kuno siya. Pero nag-uban siya sa iyang mga amiga. Muna inikaw sa bunyag. Iyang delivery sa Jollibee tong iyang mga amiga. Kanang iyang mga amiga. Anak siya nga iya daw mga ayaan. Pero dili ay iya man ang mga amiga. Iya man ang kauban sa tungit. Atong giagi o kanang uban o. Kauban na niya sa tungit. Parama kaya si Kordapya oy. O anak siya. Kisamaan ko niya. Kaya nag-inom daw tanduay. Nagtagtanduay sa niya. Pero nakita na ko ni picture sa Facebook. Nag-inom yapon siya sa iyang mga maring. O tanong berber pa. Pero kita tanduay ra masako pa gid ta. Kasukanta niya, pero siya mag-bir-bir, ayahay kayo, dako kang smile. Oh, grabe na siya. Grabe ka. Oh, tanong mo niya kung gigon sa imoter. Di pa gid siya maamin.
Nganong malalagsa na muli sa balay, gabi na moabot, nya di gyud ko banon sa laag. Kay murag naa na siya kanang murag iyang kadit-kadit kanang sundalo oh. Hinina man na sa sundalo. Hinina man Ano na yun? Oh, Para sa sundalo. oh, hinina na sa sundalo na sa. Banto bra kay yang baba na ter kay patatatatatatat murag armalite kay. Ana murag armas sa kanang kanter murag armas sa pas kaayo murag masinggan. Oh. Oh. Ah. Ndaw ka sanan. Panawag gina kanay kanay sa picture yan. Oh, mo ni. Muna yung mga barkada, muna permitin niya kauban. Tanawa yung mga barkada mag picture. Naglangi tanan ang ulo. Ng anak Dahil yung mga tanaw. barkada ba, tatas sila bagba? Utak sa tansa ubag. Ano? Ako mga O kani sa tanan barkada niya kani ang pinaka bad influence. Anak, muna sige sig pagsulog sa iya nga. Kung laag ta, magmulta. Taga o muna na nagko na yung aping kay taga maglaag mukaon gina siya gid mukaon pag gina siya gid dili pag gina siya madawat og isa ka rice kay tagduwa nya kasagara dito siya sa kanang kuanter sa kanang coralister kay kanang unli rice gid ako no bitaw kanang unli rice mukaon masugo pag gina siya nakaisa gali nang katong unli rice kay nangurot ang rice gihiwa din niya tanan kay naglagot ni siya muna si Kordapia natakdan na sa iya muna na nagdagko na ilang dinida yung tungod sige kaon ana siya o kana sige na siya glaagter, magsakay-sakay og kabayo. Nga, may paang kabayo, isap yan. Lagi, magsakay sa wala ko niya, dili siya magpasakay sa ako sa Kordapia eh. Magpasakay rin daw siya sa ako pag makakita na akong trabaho niya kanang kuanda ko no 1,000 ang adlaw. Grabe, 1,000 ang adlaw. Amo ko mangita nga trabaho kaya grade 5 raman ko. 1,000 ang adlaw, grabe ganun sa Kordapia. Sa mga higala, amo direct naman direct. Diyan yun. Kamera. Basta mga ilang mong Kordapia maliyog lang gyud ko nga ayog yung yuli sa balaya ayo tuguting nga madugangan ako mga samad o mga pinakan kanang ayon yung yuli ha kanang paliyog na lang ko ilak na lang siya sa kwarto kung asa man siya karon napag init ter ay kanitero o kaniter muto ter sige siya glaag ter tagalaag tsada yang sinina nya ako sinina bati kayo gimitin na ko Shopee ginira ko sa Shopee tag 45 45? o pagdala ko sa Shopee sa balay ter kabalo ka pagdala Shopee wala tayo rin ang nag-deliver. Gibok-bok ang ulo. Gibok-bok. Giulin taon. Nakuha niya 45. Ito hangyon. Shopee. Hangyon niya 35. Wala pahangyon. Gibok-bok niya ang nag-deliver. 45. Bakit kayo nipis kaya ang kaniter o kaniter. Ang inyong kaniter. Anak. Abi na ko. Gipasuot niya si Nina. Abi na ko dalon ko niya sa kanang mga mall sa Kitkay sa Ayala. Agoy. Abi na ko librihan ko niya counter. Ang nitabo ter kay gikuan ko niya ter. Gidala ko niya sa kanang birthday-hanan ter. Birthday na day? O banaw na ko niya ter kung na birthday na pista. Kaya daw ko para gamay daw ano niyang gasto. Hindi pag invited ko ter. Ulaw kayo lagi. Ulaw kayo. Kadto may kalit musulong mi sa pista. Ako yang ipauna sa baklay musulod ra siya. Dili mi invited. Nya makaon lang ni way tingog-tingog kaon lagi kaon way tingog-tingog. Ini ko man dayon ter kay kanang anak kapait pag aniter magpagawan kasi ter kay ikaw pag yang ituklod-tuklod man siya nga kit kun dito kanang sudlinan ning sulupin. Sudlinan silupin sa kanang kuan sa beach daw. Ako ipipagkuha niya. Kaning bag na pula, kaning pula. Puno na nay kanang kuan, puno na sa beach. Muna gaburot na sila niya. Kaning plato dire, kaning plato. Wala ang ganyan inyo kanang wala ang ganyan inyo kan kay gadait-dait magunaw na siya. Yan ang giwa dire sa kanang silupin sa sulod sa bag. Naman siya sulupin diyan nga sulupin kanang green nga silupin ba kanang sagay sa ano sa una nga dili niya gay nalabay yang laban-laban. Bisulod na dira ini anak mag-anak kalipat ang tagiya. Kaunto na siya idang kardenya dira diretso. Wala permitted nana gina sa Kordapia grabe gyud kana ako ni. Oh, mao ni. Mao ni siya. Katong anak siya nga maglaag daw kuno siya nga gusto kong muuban di ko niya paubanon sa party di ko niya paubanon. Laag ko paubanon. Anak siya nga magkuha siya magsimot daw siya fresh air. Adto siya kanang katong sa akara sa dito sa Cagayan gali kanang night daghang slide si Ano na? Itong si Sibin. Sibin Sibin ko to si basta katong Pirates si Pirates kanang basta si kanang nice slide dagat ng nice slide dito sa kanang dito dagat basta kanang tsada kasi dito nga mahal kayo ang entrance basta dito siya ana siya share daw isa git ana ko na picture kung siya na isa kinsa lugar na picture sa iya Lagi na siya kami.
Nagi na kabit sa kurang Wala na kabit, oy. Pagtugra iya akong ginabilin sa balay tsaka ibilin sa taka kanang unya ra ta kaubanan pagtubuan nagag pamuot na dili man gid ito buot ang iyang gi-connect to tirba kanang murag nagi kabit sa kordapya ba. Nagi na kabit ko. Hindi si wag ligo yung kabit. Nawag. Satanas? Kita ang satanas. Dapya. Oh. Laban naman ko. Laoy! Ako ra manggali sa dali sa balay gali wala pa ito ni mabinlayo ka na. O pagkaon. Wala man laban na lagi ko. Wala mo gunaglaag si Teryo Diregod. Ay. Dili mo. Wala mo gud ka gilibak good. Sa gilabak. Maglaban na lagi ko. Labas ako, Ter.